Gikatakdang mag-atubang nga duna sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board kon Region 11 ang public utility jeepney driver ug ingon man ang complainant karong umangabot nga adlawng Lunes sunod semana human sa komosyon nga nahitabo sa kalsada. Dili man dalag pasensya, sir. Ayaw mong sakay aning jeepa niyo. Delikado man ning jeepa ni. Trauma ko nimo ba? Ara, yun nga. Ibaba. Ay, pwede kurugan ako. Mahina na magkahina. Puso ko rin pingo gani. Pwede kurugan sa kong telo, di ko ga-commute, sir. Pwede kulbaan ako ba, mga estudyante, mga sakay, oh. Madisgrasya, may mabalik pa nimo mong kinabuhi na mo. Ligara, hinoon ka. Ayaw mong sakay aning jeepa niyo. Delikado man ning jeepa ni. Hinay rin kinabuhi niyo aning tawanan eh. Di ka angay manarmangwamba, mamasahiro ba? Init kag ulo. Gibutyag ng Engineer Ronel Victor Panigon, Transportation Development Officer 2 sa LTFRB 11 ato sa gilusad nga press conference nga nasayod na ang ilang opisina. Kalabot sa maong taho, busa lakip sa aksyon ang ipahigayon nga hearing, human nagpagawas og show cause order batok sa driver. We are set to have a hearing pa next week. So, under investigation pa siya, sir, kung tinuod ba yun na nag-overspeed siya. We'll be hearing out na due process na mo ang pagkabuhaton, no, to explain on the side sa operator, the driver, and katong complainant po. Samtang sa pakighinabi sa DXDCR Davao, gibutyag ni Marshal Morante nga wala siya nag-overspeeding. Apan, ang makina nga dako og tingog lamang ang giingong nakapakusog niini, rason nga nahadlok sab ang maong pasahero. Adlok ko sa ubang pasahero kaya nagagi naman siya kumusyon diri sa sulod. Nga napoy laki nga ni istorya nga kulatahon daw ko. Moto nga pag ingon sa laki nga kulatahon ko ning ulbo may ang kaspa. Ning builo siya og mayong kuan di sulod nga buwa na ka na mo. Kaya ako man siyang gitubagod nga ma'am. Ang kinaray kusugan ni ang daga ni hinay ginon kayo. Muna na ulbo yung kaspa. Okay. Sir. Ningon niya nga na pulis. Ihunong. Di ako gihunong. Ako mismo naghunong sa pulis. Okay. Nagvoluntary ko. Gani sa karon, nahunong matud pa ang pag-drive ni ini sa ginarantahang jeepney. Gumikan sa mandos operator nga ipa-standby usa kini. O wala pa'y dugang detalye kung hangtod kanus siya magpabilin nga walay trabaho. Gusto lang ko mo nginabuhi og tarong. Gusto lang ko mo makapa-eskwela sa kong anak. Nga karon na unsa ni yan akong gipanog panginabuhian. Wa ako ka driver. Under investigation pa ang unit. Nga pan ko ora gialos mo na po sir. Mga paano sir? Mga sagot. Karagad ang nagpa-kuhan sa kuhan nga. Laban lang tayo. Mamuting daghan rin salamat sa inyo. Nahimo sab nga emotional si Morante. Gumikan na damay sa matud pa ang iyang anak ug pamilya. Sana ko ibati sa una ba taon na. Pero kung kanti wala na ko ni karon na musno na wala ko pati pamilya na ko nadamay na. Samtang nagpadayon ang diskusyon sa social media ug ang gikatakdang hearing sunod semana. Adunay pahimangno ang otoridad ngadto na sa netizens nga mas maayo nga hisgutan sa malinawon ang reklamo batok sa driver kaysa ipangagi sa pagpakauwaw o pag-upload sa video online. Gipasabot usab nga ang maong mga panghitabo mamahimong adunay dakong epekto dili lamang sa driver o complainant kundi lakip usab sa ilang tagsa-tagsa ka mga pamilya. Kasama mo sa balita ug serbisyo publiko, Radyoman Karin Beltran, Tatak Oramen.